Guys, niya ako karon sa nanay isang in. Ako kamong itor sa amuang sulod sa nanay isang in kung tagpila ang room ni ini. Niata sa may sala guys. Gauna ta sa may sala. Ato makita ang sala guys nga simple ra kaayo. Og mao ni ang unang kwarto guys, dili ni aircon. 600 ra ang room ni ini guys. Usare kama pero musod tigduha ni anja. Feel at home ra ni guys. Kung kinsay ganahan ni ini. Electric fan ra ni siya. Og ari ta sa ikaduhang kwarto guys. Sama sa gihapon, dili aircon ni, electric fan ra. Medyo ngit-ngit pa ni guys, kay nalimot man day ko ani pagkuan. Dili ni one of sug-id nalimot ko. Mo ni 600 gihapon ni guys. O pwede ra po to siya inato, pwede itsahan ra to o kuan kanang extra foam. O garita sa ikatulong nga kwarto guys, aircon na ni siya. Mo ni 1 2. Duha ka kama guys, pwede ra pud butangan namo og extra foam aning tunga. Parang ang grupo enjoy, dili magbuwag-buwag. Mo ni 600 guys. Ano? 1 2. Feel at home ra ni, magluto, pwede ra magluto-luto. Ug mo ni amo ang kan-ana diya sa may kusina, mo na ilang kusina kay bali guys. Amo lang nang siyang gitabunan og cloth guys kay abugman. Balik to sa may sala guys. Doon na po ni siya ilaing aircon ani nga room. Na ikaw galing yung CR ni guys. Nas luyo ra pod. Nani siya ikaw galing yung CR. 102 gihapon ni aircon. Sama sa gihapon, inato, pwede ra butang extra foam. Dili kay mi stricto guys, pwede sab kang adunay bisita, pwede pog ato pong dawaton. Basta di lang maglihok-lihok, di mag samok-samok, behave lang, pwede sila makapamisita nato sa nanay isang in. Aduna po kwarto ani sa silong guys. Sa mga gihapon, daily aircon siya. 600 rapod na sa ground floor siya guys. Mo ni siya. Nasilong angay ni sa mga edaran, senior citizen. Dili kayo may stricto guys. Dali ra kayo may masabot. Dili may higpit kaayo. Gawas kung gabi na dili na may kayo mudawat og mga bisita labi naghapon na. Kay mahadlok mi anang mi kay bawaan ng mga matang sa tao nga mo abot sa amo ang nanay isang in. So mo inquire jud guys adlawan pa. Og guys, nagpasalamat ko ninyo guys sa inyong pagsilip sa ako ang videos. O
Kisa tong ganahan guys. So dali na guys. Ari na sana na isang in kay baratora. O ako napasalamat guys sa inyong pagsilip o ako moingon. Bye bye.